Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw gikan sa atong amahan o sa atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios. Aniya sab kita nining atong tulumanon nga maghatag kanato ni ini nga mga pakita sa mga kamatuoran gikan sa iyang pulong, usa ka tulumanon nga maghatag kanato kadasig nga makahibalo kung kinsang atong Dios o ang iyang mga pagtulunan aron kita makapadayon sa pagsunod kaniya bisan pa sa paghigugma kaniya o sa paghatag sa atong kaugalingon sa pagpangalagad kaniya. Ang pulong sa Dios o kini nga topiko nga atong pagatan-awon karon nga hapon, usa ka medyo ato nga pag-obserbahan gayod, ato nga pag-hunahunaon gayod, usa kini ka topic nga medyo maoy nakabulag o nakapa-distansya mismo sa mga anaa sa protestante nga pagtuo. Usa kini ka topic nga medyo critical nga ato gyud nga pagatagaan o panghuna-huna og pag-ampo aron kita makasabot unsa gyud ang kamatuoran. Og siguro ato ning pagtan-awon sa biblical gayod nga pamaagi aron ato nga makit-an ang kamatuoran. Kini mao ang bahin sa Calvinismo o sa Arminianismo. Calvinism and Arminianism. Medyo bugat siguro kini sa uban, apan simple kini nga ato nga pagasabton nga mao ang katudloanan o doktrina bahin sa kaluwasan. So ako nang basahon ninyo kining bahin sa Efeso 1, nga to sa 14, o gumani ini mag-aampo kita sa pag-abri ni ini nga nga programa, o unya itong pagpadayonon kini sa pagtuki, kung dili man nato mahuman karon ato nga pagpadayonon, aron atong matagaan og insakto gyud nga pag-observar, og dili lang nato kini hukman nga ako, mao kining ako nga panghuna-huna, mao po na ang inyo nga panghuna-huna, kinahanglan ang ato nga panghuna-huna mausa diha gayod sa pulong sa Dios. Ug mao kining ato nga programa, ang pulong sa Dios. O karon akong basahon kaninyo kining bahin sa Efeso 1, nga to sa 14. Ingon ang pulong sa Dios. Si Pablo sa apostol ni Jesus Kristo, pinaagi sa kabubuton sa Dios ngadto sa mga balaan nga ana sa Efeso o ngadto sa mga matinumanon diha ni Kristo Jesus. Ang grasya mana kaninyo ang kalinaw gikan sa Dios nga atong amahan o gikan sa Ginoong Jesus Kristo.
Bulahan ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo kinsa nagapanalangin kanato pinaagi sa tanan nga mga espirituhanong panalangin diha sa langitnon nga mga dapit diha ni Kristo. Sumala sa iyang pagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan aron kita mabalaan og dili masaway sa atubangan niya diha sa gugma. Nga daan nang nagtakda kanato ngadto sa pagsagop sa mga anak pinaagi ni Hesus Kristo ngadto sa iyang kaugalingon sumala sa maayo nga katuyuan sa iyang kabubuton ngadto sa pagdaig sa himaya sa iyang grasya diin diha niini siya nagahimo kanato nga dinawat diha sa hinigugma. Diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi sa iyang dugo ang kapasayloanan sa mga sala sumala sa mga bahandi sa iyang grasya. Nga niini siya mipadagaya nganhi kanato diha sa tanan nga kaalam o pagkamasinabuton. Nga nakahimo na sa pagpahibalongan ni kanato sa misteryo sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayo nga katuyuan nga iyang gitinguha diha sa iyang kaugalingon aron diha sa pagdumala sa kahimpitan sa mga panahon siya makahimo sa paghiusa sa tanang mga butang diha ni Kristo ang mga anaa sa langit ug ang mga anaa ibabaw sa yuta bisan diha kaniya. Diha sa kang kinsa usab kita nakaangkon og usa ka panulundon ingon nga daan ang gitakda sumala sa katuyuan niya nga nagabuhat sa tanang mga butang subay sa laraw sa iyang kaugalingon nga kabubuton aron kita gayud mahimo nga alang sa pagdaig sa iyang himaya kinsa unang misalig diha ni Kristo. Diha sa kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa iyang kaluwasan diha sa kang kinsa usab human nga kamo mituo kamo gisilyuhan niya ng balang espiritu sa saad nga mao ang patinga sa atong panulungdon hangtod sa katubsanan sa pinalit nga kabtangan ngadto sa pagdaig sa iyang himaya. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa imbalaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon Ginoo, salamat niini nga kahaponon nga imo nga gihatag kanamo din kami magkapadayon sa pagtuon sa imo nga pulong. Og niini nga hapon Ginoo amo nga gikonsiderar kining topic about sa Calvinism o Arminianism. O usa kini ka topic nga medyo maoy nakapadistansya sa mga relasyon sa mga kaigsuunan o amo nga giampo nga pinaagi ni ining pagtuki adunay pagkahibalo sa kamatuoran o nagampo kami nga mao lamang kanang atong pagasundon aron kita mahiusa diha sa paghimaya sa atong Dios bisan pa sa paghimo sa buluhaton sa pagdala sa iyang maayo nga pulong sa maayo nga balita ngadto sa mga katawhan. Ginoo nagaampo ako nga ang balang espiritu mo'y magalihok gayud sa makasingkasing sa maminaw karon ug bisan pa mo'y magalihok usab sa akong kasingkasing ug hunahuna nga maghatag kanako paggiya sa pagsulti lamang sa kamatuoran ug walay lain nga akong pagahisgutan kundili ikaw lamang o Dios ug ang imo nga pulong. Amo kini nga giampo, gihangyo, gisalig diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O karon nga hapon ato nga pagtan-awon kining usa ka topic about Calvinism and Arminianism. Ug atong nabasa dinhi karon sa taga-Efeso nga ato nga nabasa kaganina siguro inyong tan-awan o mabati nga adunay highlight sa pagbasa niini. Labi na kining bahin sa verse 4. Sumala sa iyang pagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Verse 5, nga daan nang nagtakda kanato ngadto sa pagsagop sa mga anak pinaagi ni Hesus Kristo. O nausab dinhi ang pagpakita sa iyang kabubuton usa ka pagpakita sa iya gyud nga
direksyon nga iya nga gihatag dinhi sa iya nga pulong nga nagpahibalo kanato siya mao ang soberentiya nga Dios nga adunay kagahuman mohimo sa tanan, mo plano sa tanan ug mao gani nga naa kitay kasiguruhan sa ato nga kaluwasan tungod kay ang Dios man ang nagaluwas kanato dili man ang ato nga kaugalingon. Apan mao kanang atong tukion karon kay medyo daghan usab sa ato nga mga kaubanan nga nagatuo gayud sa Arminianism o atong tan-awon unsa ang diferensya. Now, atong paninguhaon nga makahibalo kita sa kamatuoran apan bisan pa kun dili kita mahiusa diha sa pagkakita sa unsa gyud ang naa sa pulong sa Ginoo kay mustikta sa ato nga mga natun-an o nadawat na nga mga doktrina kaniadto ato gihapon nga tagaan o pagtagad o paghinuktok o pamalandong kini nga mga pulong nga maghatag usab sa eksplanasyon kung unsa gyud ang kamatuoran. Okay, so hinaot nga abri kita sa atong mauna-una kasing-kasing, dili kita sarado, dili kita sampong sa atong mga dalunggan ug ato gyud nga paminahon ug ato nga pagatan-awon labi na kadtong naay Biblia diha. Kung wala pa, kuha ninyo mga Biblia, abrihin ninyo karon sa atong pagbasa sa uban nga mga pulong nga mao'y magpakita sa mga kamatuoran ni ini nga doktrina. So karon atong hibaluan nga kining Calvinism o Arminianism usa kini ka mga doktrina kini about sa salvation. Sa aton siguro nahisgutan o inyo nabantayan katong itong gipanghisgutan kaniadto sa pipila ka mga semana about sa kaluwasan diha sa sistema nga gipakita sa pamaagi sa pagsabot ni Calvin ug mao kana ang gitawag natong Calvinism. O gani atong natun-an nga aduna kanay acronym o meaning adunay dali ra nato nga matud-an nga mga paggiya sa paghinumdom niini og mao kanang word nga tulip usa kini ka bulak og dili na makaligtaan nato kay usa ka anindot nga bulak og kanang tulip TULIP adunay gi-represent nga specific nga part sa mao nga doktrina. Una kanang T mao kanang gitawag natong total depravity. Ang tao patay gyud diha sa iya nga espirituhanon nga kinabuhi nga wala siya katakos mo pili sa Dios, wala gani siya katakos mo ila sa Dios, wala gani siya katakos mangita sa Dios. Patay ang tao tungod sa atong mga sala ug mga kalapasan. Dayon ang nasunod niya na mo kanang U, total depravity, and then unconditional election. Ug tungod kay patay o pareho tanan patay way mapilian, ang Dios ang mipili kung kinsa ang iyang pagaluwason. Sama sa atong nabasa kaganina, siya ang nagpili sukad pa sa pagtukod niini nga kalibutan. Wala pa gani pagtukod sa kalibutan, anaa siya pili nga mga mga katawhan nga bisan wala pa ianak ni adto nga panahon na iya nga nailan tungod kay siya Dios nga sugod pa sinugdanan hangtod sa katapusan na ibaluan nakit-an na niya kining tanan dili nato malimitahan ang Dios. Human ni ana nakitay L ug mao kini ang pinaka siguro sensitibo nga parte kay daghan sa atong mga kaubanan dili mo dawat ni ini aduna pa manggani nagtuo sa 4-point Calvinism lang. Calvinist sila pero wa sila motuo sa L, di sila mo ingog tulip kundi tuip o kanang L mao kanang limited atonement. Dili nila madawat kanang katudloanan sa Dios nga kinsa katong gipili mao ang efficient nga diha ang trabaho ni Ginoong Hesukristo mag-epekto kanila. Siya gipili o tungod sa pagpili sa Dios sila mao ang katuyuan o mao ang pinaka-recipient makadawat sa maong sakripisyo ni Ginoong Hesukristo diin sila makabaton ni ini nga kaluwasan. Human niana na kitay gitawag og irresistible grace nga dili nato mabalibaran ang grasya sa Dios
o anang perseverance or preservation of the saints. Now karon ato ka na pagatukion sa sunod natong bahin ato sa una nga paminahon tungod kay anaa na kita karon sa panahon sa Pasko, anaa usab kitay mga Christmas carols nga ato paminahon aron na mapahinumduman nato atong kaugalingon sa kaimportante ni ani nga higayon din ato nga ginumduman ang pagkatao sa bugtong anak sa Dios, sa bugtong ipadala sa amahan nga mao si Ginoong Hesukristo. Thou didst leave thy throne. Thou didst leave thy throne. Thou didst leave thy throne and thy kingly crown, when thou camest to earth for me. But in Bethlehem's home was there found no room for thy holy nativity. Oh, come to my heart, Lord Jesus, there is room in my heart for thee. Heavens are just red when the angels sang, proclaiming thy royal degree. But of lowly birth didst thou come to earth, and in great humility. Oh, come to my heart, Lord Jesus, there is room in my heart for thee. The foxes found rest and the birds their nest in the shade of the forest tree. But thy couch was the sword, O thou Son of God, in the deserts of Galilee. Oh, come to my heart, Lord Jesus, there is room in my heart for thee. Thou camest, O Lord, with the living word that should set thy people free. But with mocking scorn and with crown of thorn they bore thee to Calvary. Oh, come to my heart, Lord Jesus, there is room in my heart for thee. When the heavens shall ring and the angels sing at thy coming to victory, let thy voice call me home, saying, yet there is room at my side for thee. My heart shall rejoice, Lord Jesus, when thou comest and callest for me. Ang pulong sa Dios o ato nga ipadayon o pagasundon katong atong nasugdan kaganina ato man gi-review unsa kining Calvinistic or Calvinism nga pagsabot sa kaluwasan. So ato nga pagapahinumduman katong atong gihisgutan kaganina TULIP, TULIP o una na total depravity, U mao ang unconditional election, ang L mao ang limited atonement, ang I is irresistible grace, o ang P mao kanang preservation of the saints or perseverance of the saints. So mao kanang ato nga pagkakita niini to simplify kiniining doktrina sa kaluwasan nga atong masabtan o gina-systematize, gina-plastar, sibo sa unsay pulong sa Dios, ginapakita dinhi nga klaro o dili na kita maglibog pa.
Apan sa pagtudlo ni ani ni Calvin, wala pa gid kini nga acronym nga TULIP. O sa dihang aduna siya estudyante nga si Beza, o guman ni ini aduna pay usa ka estudyante na po ni Beza nga ginganlan og Arminius, Jacobus Arminius. Siya ang medyo wala mo uyon sa unsay katudloanan sa maestro ni Beza nga mao si Calvin, o tungod ni ana ang iyang pagpakita sa iya usab nga kaugalingon nga pagsabot, iyang gitudlo ngadto sa uban, ug mao kini nahitabo nga gitawag og Arminianism. Totally opposite sa unsay ginatudlo sa Calvinism. Now, gani kining gitawag natong TULIP is a response sa unsay gitudlo ni Arminius. Kaysa wala pa si Arminius, wala man ni himuin ni Calvin o bisan pa ni Beza nga mauni ang 5 ka doktrina o bahin sa doktrina sa kaluwasan. Wala pa man i-identify, although na giklaro ni Calvin nga mao kini ang dapat natong masabtan. Apan tungod kay wala pay mga nag-oppose niini, wala kini gyud iklaro sa systematize o pagplastar o paghanay. Apan tungod kay mao kini ang opposition ni Arminius, nga una din nimingon siya ang tao dili totally corrupted by sin, ana siya gitawag og prevenient grace, nga naa siya grasya nga maka-decide siya sa iyang kaugalingon, na siya free will mo decide whether motuo siya or dili. So mao kanang una, so wa siya motuo sa total depravity, nga kung ang total depravity nga wala gyud mahimo ang tao patay diha sa pagtuo, wala siya'y kagahuman mo ila sa Dios, mangita sa Dios, mo dawat sa Dios, mo tuo sa Dios, tungod kay siya totally depraved, ingon si Arminius. Mao kini ang Arminian view nga dili totally corrupted sa sala ang tao, napay nabilin nga kaayo. O kini nga kaayo, kung aiya nga paypayan, musiga kini o pinaagi niini ang iya nga kabubuton na ipagpangita diha sa Dios. So naay katakos na ay contribution ang tao sa iyang kaluwasan, na siya free will mo decide whether mo tuo siya o dili diha kang Ginoong Hesukristo. O ang ikaduha ni ini nga iyang gisulat is tungod ni ana nga free will o tungod ni ana nga grasya nga siya makahimo na sa pag-decide, na siya gitawag ang ikaduha niya nga bahin nga mao nga naay ability ang tao, na siya kapasidad mo pili sa Dios. Dili nga buta siya, dili nga patay siya, o kung dili aduna siya'y nabilin nga bahin diin siya sa iya nga kabubuton mo decide mo pili diha sa kang Ginoong Hesukristo. Nagpasabot ka na nga contrary gyud sa unsay ginatudlo ni Calvin nga gikan sa Biblia, o gato ganing nabasahan ka ganina, ang pagpili sa Dios sukod pa sa sinugdanan. So, ang ilang pag-explain ni ini, nga yes, nagpili ang Diyos, sugod sa sinugdanan, apan ang iya nga gipili, katong mga tao nga iyang nakitaan, nga mupili kaniya. Sa ato pang basihanan sa pagpili sa Diyos, sa tao, aron sila may mong kabahin sa iyang pamilya, kabahin sa iyang makanakan, mao ang ilang abilidad sa pagpili sa Diyos. So, kung nakitaan sa Diyos nga, kini siyang bataan kining tawhana kini, mupili kikanako, ako siyang pilion. Mao kana nga ang ila gayud nga basihanan diha sa tao. Now dinhi sa Calvinismo makit-an nimo nga ang gibasihan dinhi iya sa Dios. Kay wala may mahimong tao. Wala may choice, dili man iya nga kabubuton nga mopili sa Dios. Patay tanan. Og tungod kay patay tanan, walay kondisyon nga naayo sa mas labaw sa isa. Bisag unsa ka gwapo, gwapa siguro sa uban, pero parehong patay, dili ka na pwede nimo gibasihan sa Dios nga maoy pamaagi diin kini pagaluwason. Pareho tanan. So walay kondisyon, patas tanan, og patas tanan nga makasasala, patas tanan nga ilabay dito sa kalayo sa impyerno, patas tanan nga buta o walay kinabuhing espirituhanon. Mao na nga ang Dios mismo ang una nga mohimo nini og siya maoy magpili na election. Pero diri sa Arminianism, ingon sila walay ang abilidad sa pagpili diha sa tao. Diha sa tao.
dili ang Dios ang kapili. Ang tao mo'y mopili sa Dios. Ikatulo dinhi nga ang si Ginoong Hesukristo namatay para sa tanang katawan potentially and universally. Unsa may gipasabot niini nga kung ang tao tungod sa iyang free will modawat kang Ginoong Hesukristo, then siya maluwas, no? Dili kinahanglan nga siya gipili kaniadto. Ang iyang dugo sufficiente sa tanan, o tungod kay sufficiente sa tanan, kinsa ang mudawat mo ila kang Ginoong Hesukristo, makaangkon gayod sa kaluwasan ana. O kung ang tanan mo dawat o ang tanan mo ila, ana ay kaluwasan para sa tanan. Mao na nga kung ato usab nga basihan usa sa pinakamaayong bahin sa mga Armenian nga mga Kristohanon o sa uban nga mga nagtuo niini nga doktrina sa Armenian, ana ang ilang pagkamadasigon sa pagdala sa pulong. Ana ang ilang gugma, ana ilang kadasig, ana ilang ganang, ana ilang kaabtik o ang ilang kabisi sa pagdala sa maayong nga balita ngadto sa uban nga naman tungod kay kinsa ang makabati. Dili gikinahanglan nga gipili siya so sa kaniadto, the more nga makadagan makabati, the more nga dagan maluwas, the more nga dagan ang makaana diha sa gingarian sa Dios. Apan sa Calvinismo, ana-anay gipili niya daan kaniadto. Dili kini nagpasabot nga magtinapulanta nga dili ta preach o share sa pulong sa Ginoo, o kundili bisan unsahon natong paningkamot, kung dili na siya pinili sa Dios, dili gina mo respond. O kung naay mga pinili sa Dios diha ang atong matagaan, dili gid po na sila makabalibad tungod kay ang Dios mao gyud ang muluwas kanila. Mao kana ang sunod nato nga makit-an nining pulong nga ay kay ganina limited atonement mao kana gisundan og gitawag og irresistible grace, o sa kagrasya nga dili mabalibaran, o sa kagrasya nga dili nimo matalikdan, grasya nga imo gyud nga pagadawaton tungod kay ikaw gipili sa Dios, ikaw gitagaan niya sa kaluwasan pinaagi sa iyang pagsakripisyo sa iyang kaugalingon, ikaw nga iya nga gipili sa sinugdanan pa, aduna gyoy katakos mudawat kaniya. Dili ka makabalibad, dili ka motalikod, dili ka modagan palayo kaniya tungod kay ang Dios ang nagapili nga kanimo ngadto sa kaluwasan. So mao kana ang diferensya tungod kay ang Armenian ang tao mao ang mo pili, naa siya katakos usab mo balibad sa grasya kung iya nang i-reject, kung iya nang pagatalikdan. Sa ato pa ang grasya sa Dios dili gyud siya all powerful or dako nga influensya tungod kay pwede man ang tao mo balibad ni ini nga grasya, pwede niya pagtalikdan o i-reject kini nga grasya. Og tungod kay mao kana ang iyang abilidad sa tao, ang Armenians nagatudlo nga kung ikaw magkaangkon og kaluwasan, pwede ka na mawala. Naitawag na og lost and found nga kaluwasan, meaning nakita ka na luwas ka unya tungod kay naay panahon nga imo na po nang i-reject ang iyang grasya o imong balibaran ang grasya, so ma-unsaved ka o di na po ka maluwas, o mubalik ka maluwas na po ka, o mubiya ka di na po ka maluwas. So naa diha ang pagka-dependent sa kaluwasan sa tao nga mo decide whether nagasunod siya or dili diha sa Dios. Apan diha sa Calvinismo ato nga makitaan ang security sa believers, naa dihang eternal security. Din sa panahon nga kita mudawat na diha kang Ginoong Hesukristo, anagi kasiguruhan nga kita luwas na. Og tungod kay kita luwas na, dili ka na pwede nga walaon gikan sa iyang makamot. Mao na istorya ni Ginoong Hesukristo, no man can pluck them out from my Father's hands. No man can pluck them out from my hands. I and my Father are one. Usara sila. So mao na gipakita ni Ginoong Hesukristo dinhi, o mao kanay atong mao'y ginatudlo sa Calvinismo. Apan ang Arminianism nagatudlo nga pwede nimo balibaran o pwede nimo mawala ang imo nga pagtuo, og mao na nga bisan kung naluwas ka na, pwede ka nga sa panahon nga ikaw magatalikod, mawala ka og mao na hinungdan nga dili na pud ka maluwas. O kung atong tan-awon ang kalibutan, daghan usab hinuon gyud nga mga prueba, nga daghan nga mga tawo nga seryoso, daghan mga tawo nga nagatuo, aktibo, nagapalangalagad og naa sila sa diha sa maayong simbahan, diin sila nangalagad, mga pastor pagani ang uban, apan pagkahuman nawala, mitalikod.
gi-reject sa Ginoong Hesukristo, wala na sila mutuo, namalhin og laing relihiyon, namalhin og walay pagtuo. So moingon ba ta nga tinuod ang ilang nga istorya sa mga Arminians o ang diri sa Calvinism dili tinuod? Ato man ang tan-awon unya sa Biblia, pero nagpakita ka na kung atong tan-awon dinhi sa pagsabot ni ining doktrina ni ining Arminian o Calvinism nga kung dili gid ka tinuod nga luwas, di man agud nagpasabot nga kung ikaw ampo na sa sinner's prayer, siguro na gid ka nga luwas unya mo nang pagkahuman mawala ka, mao nang unsaved na pud ka. Ang gipakita din nga adunay mga tao nga siguro yung maluwas ug kana sila mulungtad yun. Usahay siguro discourage gamay, lay low, pero mobalik na sila. Dili nga pwede nga mawala kana sila. Tungod kay ang Dios ang may pili nini. Apan tungod lagi kay ang Arminian pagtuo diha nakabase sa tao mo na nga ang ila nga pagtuo pag-ila nga ang tao pwede niya mabalibaran o mawalabay o ma-reject niya ang pagtuo og dili na usab siya maluwas o kung mobalik na usab siya mao na nga maluwas na usab siya. So mao kana ang pinaka mga basic nga katudloanan ni ining duha ka doktrina. So ato nang i-clarify karon tagsa-tagsa, dili nato siguro mahuman karon apan ato nga matan-aw kini aron maklaro gayod og dili nato na pangitaan pa og bikil ang ato nga pagasundon ang pulong sa Dios. So sa dili pa kita magapadayon, ana kitay usa ka lawiton dinhi, bahin gyapon kini sa Pasko, good Christian men rejoice. Good Christian men rejoice. Good Christian men rejoice with heart and soul and voice. Give ye heed to what we say. News, news. Jesus Christ is born today. Oxen has before him bow, and he is in the manger now. Christ is born today. Christ is born today. Good Christian men rejoice with heart and soul and voice. Now ye hear of endless bliss. Joy, joy, Jesus Christ was born for this. He has opened heaven's door and made his blessed evermore. Christ was born for this. Christ was born for this. Good Christian men rejoice with heart and soul and voice. Now ye need not fear the grave. Peace, peace, Jesus Christ was born to save. Calls you one and calls you all to gain his everlasting hope. Christ was born to save. Christ was born to save. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ni ining ato nga tulumanon karon, ato nga tan-awon una kining bahin sa total depravity. Siguro mao ni atong i-focus karon nga hapon ang total depravity. Now, daghan nga mga bahin sa pulong sa Dios nga nagapakita niini, apan ako nga basahon dinhi sa Roma 3 aron ato nga maklaro kini og naa kini sa Roma 3:10 ngadto sa 18 mingon ang pulong sa Ginoo. Ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Amo na nakapa-universal sa depravity sa tao. Walay usa nga nakasabot, walay usa nga nagapangita sa Dios. So total pod ang iya nga pagkawala kay nganuman wala man ni bisan usa nga adunay kabalaka mangita sa Dios. Silang tanan nahisalaag gikan sa dalan, sila tingob na imong walay kapuslanan, walay usa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa. So naa katong atong universality niini
Tanan yun, wala exempted. Kaya yung man din wala bisan usa. Sa atong patanan, wala mangita sa Dios. Tanan wala dili mo duol sa Ginoo. Tanan dili mo ila sa Dios. Ang ilang tutunlan o sa kaabli nga lubnganan pinaagi sa ilang mga dila sila migamit og limbong og lala sa bitin ana ilalom sa ilang mga ngabil. Ingana ka daotan ang ilang mga kinabuhi. Kay kinsang baba na puno sa panunglog kapaitan ang ilang mga tiil matulin sa pag-ula og dugo, ang kalaglagan og kagulanan na nasa ilang mga dalan og ang dalan sa kalinaw wala nila nahibaloi. So dili gid nila makit-an kini kay wa sila mismo mahibalo og wa gani sila magapangita niini, wa gani sila maghandom niini kini nga dalan sa kalinaw ang walay kahadlok sa Dios diha sa ilang mga mata. Wa gani sila kahadlok sa Dios. So gipakita din ni klaro kay ni Apostol Pablo ang pagka walay pagkakita, walay pagkahinumdom, walay pagkadasig, walay paggugma sa pagpangita sa tao ngadto sa Dios o kung aduna may tao mangita og Dios nga sa tinuoray kana atong mahibaw-an unya nga kini iyang paglihok sa kasing-kasing nini nga tao. Dili kini iyang kaugalingong kabubuton. Wala siya magplano nini, wala gani siya magaisgot nga iya kini nga pagasundon. O ikaw ug ako mismo nakahibalo niini nga ang ato nga pagduol sa Dios iya gayod og dili atong kaugalingon. O mingon din si Pablo, wala ni bisan usa ang magpangita sa Dios. Walay nakasabot, wala pa gyud nagapangita. So kung walay nakasabot o walay nagpangita totally gyud wala depraved. Kung may tag depraved, wala gyud siya mahimo diha sa iyang kaluwasan. Dili naman na nato ikalalis pa. Gani giingon nga tungod sa maong pagka makasasala nato, tungod sa pagkapatay nato diha sa sala ang ato nga mga kinabuhi anaa gayod nagalakaw man murag tag buhi apan patay spiritually. O kung patay spiritually, wala gid kitay pagpangandoy o pagpangita diha sa kamatuoran. Ang ato nga gibasihan ug ato nga pagkatan-awon ang mga butang lang niini nga kalibutan. So ato nga masabtan dinhi unsa gyud ang pagdeklara ni Apostol Pablo bahin sa pagka wala gayoy lain nga pamaagi diin ang tao maluwas, makaangkon og kaluwasan tungod kay ang tanan ang ayan gayud ibalhog dito sa kalay sa impyerno, tanan gayud totally depraved, no? Walay sibisan usa nga magapangita sa Dios kundi ang Dios ang unang mangita kanila. Gani mao ka nagiingon ni Ginoong Jesucristo dinhi sa Juan 15:16, no? Familiar siguro ni sa ato apan mao kini ang ato nga ma-quote dinhi sa klaro nga pagistorya ni Ginoong Jesucristo sa Juan 15 o diha sa bersikulo 16. Mingon siya, kamo wala mipili kanako. Oh, tinuod gayud sa sa gingon ni Pablo. Ang tao dili gid mo pili sa Ginoo. Apan ako ang mipili kaninyo. Kinsang mipili? Dili ang tao mo mipili sa Ginoo, ang Ginoo mo mipili sa tao. Og mitudlo kaninyo aron kamo gayod mangadto og mamungaw aron ang inyong bunga magpabilin gayod aron ang bisan unsa nga inyong pangayoon samahan diha sa akong ngalan siya mohatag niini kaninyo. Sige, klaro din ni Ginoong Jesucristo nga ang mo pili o ang mipili siya. Ato na nabasahan ka ganina, di ba, sa Efeso 1:4, siya nagpili o sa iyang pagpili, gipili kini sugod pa sa sinugdanan sa pagtukod nini nga kalibutan. O kini iyang mapinili mo na iyang i-describe din sa Juan 10. Nga diin ingon din sa 27. O akong basahon gikan sa 26. Apan kamo wala nagtuo tungod kay kamo dili akong mga karnero. Ha? Wala sila pilia, dili karnero sa Dios. Wala sila mo mabilong sa Ginoo. Ingon sa akong gisulti nga kaninyo,
ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagsunod kanako. Og ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon, og sila dili gayud malaglag ni adunay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga mihatag kanila kanako mas dako kaysa tanan, og walay tawo nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. So giklaro dinhi, ang Dios mao mipili sa tao, dili ang tao mao mipili sa Dios. Kung pasagdan ang tao, magpabilin siya nga usa ka basagolero sama sa hayop, kusog mo inom, sigarilyo, sa tanang mga bisyo, tungod kay mao kana ang normal nga tao. Normal nga tao meaning tao nga aduna niya ng sinful nature tungod sa atong mga kasalanan. Gani dinhi usab nagpakita si Ginoong Hesukristo nga ang iyang mga katawhan nga iya nga gipili mao ang iya gani nga giampuan. Now dinhi sa Juan 17 nagpakita kini nga naa siya'y mga tao nga iya nga gipili mao kini ang iyang giampuan, o mao kini ang iya nga gipadayunan sa pag-ampo nga sila makaangkon o sa pulong, makadungog sa pulong mo padayon diha sa pagpangalagad sa Dios. Mingon din sa versikulo 15 sa Juan 17, ako wala nagampo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, apan nga ikaw kinahanglan magabantay kanila gikan sa dautan. Sila dili iya sa kalibutan, bisan ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Balaana sila pinaagi sa imong kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Ingon nga ikaw mipadala kanako ngadto sa kalibutan, bisan ingon ako sab mipadala kanila ngadto sa kalibutan. Og tungod og kaalang kanila ako nagbalaan sa akong kaugalingon aron sila usab unta mabalaan pinaagi sa kamatuoran. Paminawan ninyo kini verse 20. Wala ako nagampo alang kanila lamang, apan alang kanila usab nga mutuo kanako pinaagi sa ilang pulong, aron nga silang tanan makahiusa sama nga ikaw amahan aniya kanako ug ako anaa kanimo, aron sila usab magkahiusa dinhi kanato, aron nga ang kalibutan mutuo nga ikaw mipadala kanako. O ang himaya nga imong gihatag kanako akong gihatag kanila, aron sila magkahiusa maingon nga kita usa. So dinhi mingon si Ginoong Hesukristo yang giampo ang mga Hudiyo, ug aduna sad siya giampo nga iyang nga mahiusa, umaw kana ang iyang mga pinili nga mga Hentil. So klaro kaayo dinhi nga nagaampo si Ginoong Hesukristo para sa iyang mga katawhan. Aduna siya gipili, aduna siya gitakda, aduna siya gilain, o ngano nga sila gilain, mao nang ato nga gisgutan kaganina, walay pagpili nga iyahang gihimo kini nga base nga naa siya ay gipili nga paboran tungod kay kini mutuo og naa siya gihimo, kundi usa kini kapag pili nga walay basihanan, o kung naaman siya gibasihan ang iyang kaugalingon lamang nga pagbuot kung kinsa tungod kay siya Dios nga nakahibalo sa tanan, o dili kini pagpili tungod kay gipili niya kay kini mutuo didto sa unahan. So dinhi atong makita nga na siya gipili, nagpaila kini nga tungod kay na siya gipili, ang iyang gipilian mao katong mga tao nga totally gayud walay hibang kaagan. Kay ngano nga gipili niya, nganong giabrihan niya ilang mga mata, ngano nga gitudluan niya sa pagsunod kaniya tungod kay sila wala gayoy mahimo sa ilang kaugalingon. Ang Dios ang miabli. Mao kana itong makit-an dinhi sa Efeso 2, diin gipakita dinhi sa Efeso 2 nga si Ginoong Hesukristo o dinhi pinaagi sa balang espiritu mao ang buhi, nagahatag og kinabuhi sa mga patay diha sa espiritu, og dinhi sa 2:1 og kamo iyang gibuhi
kinsa kaniadtong mga patay diha sa mga kalapasan o mga sala. Sa to pa, ato makit-an kaganina diha sa Roma, giklaro kayo ni Pablo nga walay mangita sa Dios, walay mo mutuo sa Dios, walay mo ila sa Dios. Ug ato sa mga nakit-an nga gipakita didto ni Ginoong Jesucristo, siya ang mipili, dili kita ang tao mo ay mipili. Mao na nga tungod kay dunay pagpili ato sa mga masabtan nga ang Dios nagapakita nga wala gyud bisan usa nga adunay katakos mo pili sa Dios. Mao na kinahanglan pilion sila una sa Dios. O aduna usay mga katawhan nga diha gitagaan niya og katakos makadungog sa iyang pulo nga mo'y musunod kaniya. Ang mga wala niya pilia o ang mga tao nga dili makaila kaniya ana nagpabilin nga dili maminaw o dili mosunod kaniya kay dili niya kini mga karnero. Aduna siya gilain nga mga karnero para kaniya. So mao ka na ato sab nasabtan dinha kaganina sa pagbasa nato sa paampo ni Ginoong Jesucristo, high priestly prayer nga na siya giampuan nga iyang mga katawhan. Paila ka na nga na siya gipili gikan sa totally depraved nga populasyon sa tanang mga katawhan ni kalibutan nga maoy iyang ginaampuan nga mo'y musunod og mga lagad kaniya. So kini mga higala makit-an nato dinhi nga mga bahin. Ang uban niini bahin naman sa election apan ato nga masabtan nga ato ni nga gisgutan nga naay election tungod lagi kay walay makapili sa Dios sa pagtuo pag-ila kaniya except na ay pilion ang Dios. O kini nagpaila sa pinakapermerong doktrina nga mao ang total depravity. O gani kana bisan pa sa Old Testament ato nang nakitaan sa giingon ni Jeremiah nga ang ato nga magsingkasing is deceitful, no, mga makasasala, totally nga wala gayoy gagahuman, modol mahigugma sa Dios. O ato nga mga pagkamatarong ang ato nga mga ginahimo dili gyapon makahatag og kaluwasan kanato mo nang giingon ni Isaiah. So kini tanan magapakita kung unsa gayod ang ato nga status di ato bangan sa Ginoo. Kita patay. Mo na nga gingon dia totally depraved. Dili gid kita maka pili, dili gid kita maka duol, dili gid kita maka tuo diha kang Ginoong Jesucristo except kung ang Dios ang mo himo ni ini nga kagahuman diha kanato. So ato na nga paminahon kining katapusan nato nga himno karon kining pag-invite kanato, Christians awake, salute the happy morn. Christian awake, salute the happy morn. Christians awake, salute the happy morn, whereon the Savior of mankind was born. Rise to adore the mystery of love, which host of angels chanted from above. With them the joyful tidings first begun of God incarnate and the Virgin Son. Then to the watchful shepherds it was told, who heard the angelic herald's voice, Behold, I bring good tidings of a Saviour's birth to you and all the nations upon earth. This day hath God fulfilled his promised word. This day is born a Savior, Christ the Lord. He spake, and straightway the celestial choir
In hymns of joy unknown before, caused fire. The praises of redeeming love they sang, and hands soar up with hallelujahs rang. God's highest glory was their anthem still. Peace upon earth and unto men goodwill. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagtakop ni ini nga ato nga programa karon, ako nga pakita kaninyo kaganina unsa katong mga bersikulo. Ang uban ni adto murag mi touch na about sa election apan ato katong hisgutan tungod lagi sa premise nga adunay mga katawhan nga dili gyud makasabot o dili mangita sa Dios. O mauna nga nagapili ang Ginoo. Kay kung tanan pa adunay abilidad, di ipasagdan na ta, no? Ang Dios mo pa hatag na lang sa ato, mapakita na lang sa ato sa iyang kamaayo, kita ang muduol kaniya, kita ang mupili kaniya. Apan tungod sa idea nga naa siya gipili, ana siya gibuhi, ana siya giampuan, ana siya gilain nga mga katawhan, nagpaila ka na nga naa siya ginatakda na daan sa mga katawhan nga gawas diha sa populasyon sa mga tao nga wala gipagtuo. Generally ang tanan mga makasasala, generally walay kinabuhing espiritual o tungod ni ana gikinahanglan nga naay pagpili. O kana nga pagpili, I hope masabtan nato nga kana naga-prove nga ang tao wala gyoy katakos, totally depraved. Bisan pag unsa kita kamaayo, unsa pag kita kabuutan, unsa pila kabilyon ang mong gihatag nga mga para sa mga katawan, sigurado kita nga wala gayon ni ana nga makahatag ka nato og katakos motuo mo ila kang Ginoong Jesucristo makaangkon sa kaluwasan. Ang imong kaayo higala para sa mga tao, apan ang imong kaayo dili ka na mo'y makaluwas kanimo. Ang bugtong lamang makaluwas ka nato mo si Ginoong Jesucristo, o mauna nga ang imong binuhatan makumparar nato kana, maandig ka nato kana sa usa ka baso nga hugaw na diha sa kilid, na diha sa sampot, na diha sa gisudlan pagani wala maugasin ang mga hugaw, mga tai. Unya bisan pag unsa ka limpyo sa Wilkins o unsa pa diha nga mga tubig nga imong ibutang diha, wala gyud mo inom ana nga naman hugaw. Kinahanglan pa kana limpyuhan. O ang tao sa maandig nato ni ana nga klase sa vessel nga hugaw gayon o dautan o patay gani. Kung usa ka patay bisan pag imong bubuan nag ininit tubig dili na mo reklamo, patay, walay response nga mapaabot nato. Mao ka ng tao, mao ang kinahanglan sa Dios nga siya ang mo pahimo, magpuabre, mo pamata, mo paila sa tao aron siya mosunod motuo kang Ginoong Jesucristo. Kay kung walay paghimo sa Dios sa maong gahom sa pag-abri, hatag o kinabuhi espirituhanon, wala gibisan usa nga maluwas. Wala may mangita. Wala may muduol. Naman buta man tanan. Patay man tanan. Sumo ka ng una natong sabton. Og diha sa Armenian nga pagtudlo, mayon dili usa ka katudloanan nga dili tanan patay, o meaning tanan adunay katakos mo pili sa Dios. Aduna sila'y grasya nga gitagaan sila og free will karon makabaton na sila og pagtuo diha sa Dios. Pan wala may gihatag sa Biblia nga mga suporta niya na usa ka na pag huna-huna lang sa tao nga naana aron ang garbo sa tao mapun-an matagaan og lugar nga dili totally iya sa Dios kun dili naapod tay gihimo para sa tong kaugalingon. So mao kana ang ato nga
kumparar bahin ni ana ato kang padayunon kini nga paghisgot ni ini aron maklaro nato dili nato kini biyaan diretso ato kining pagatagaan og insakto nga pagtagad ang ato gihimo karon murag introduction lang o ang pinakauna nga bahin sa doktrina sa Calvinism ug Arminianism ang ato gikumparar ato pagitan-awon ug ato pong tan-awon ang mga uban nga verses nga gigamit sa mga Arminians ug atong tan-awon kung mao ba gid kini o bisan pa sa Calvinism kung mao ba gid kana. So ato nga padayonon kini nga panghuna-una sa sunod nga semana pinaagi sa ato nga programa ang pulong sa Dios o magatak-op kita sa usa ka pag-ampo. Amahan namo nga langit nun Ginoo, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga gitagaan mo kami o panahon nga makapaminaw sa imong nga pulong bisan pa sa pagkumparar sa Calvinism o Arminianism. O nagampo kami Ginoo nga ikaw magalid ka namo sibo sa imong pagtudlo sa pulong sa Dios o mao ni among pagatumanon dili ang katudloanan sa mga uban pa nga mga tao o kaha among mga doktrina sa amo nga makawalihong simbahan kundili ang doktrina gayod sa imong pulong ang amo nga pagailon, pagasundon, pagatumanon. Og amo kini nga gipasalamatan, ginadayeg diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen.